Maayong adlaw na sab kanato tanan diha guys. Welcome sa akong YouTube channel guys. Junjun Official 1.0 Buhay Bukid guys. So karon guys, March 9 guys. Ug kay namiso nam ni atong usa nga ugang guys. Kining una nato nga naglumlum nga ugang guys. Ato ni siyang ilansad guys. Nilusad na ganina guys. Nya iya mga piso guys. Wala pa ni ambak. So ato ni siyang ilansad guys. Igawas ta ni siyang pugaran guys para makalakaw-lakaw ng iya mga piso guys. So kani siya nga ugang guys, dunay 11 ka buk itlo guys. Tapos ang napiso guys na ay siyam. So duha ka buk ang iyang binugok guys. So dinhi nato sa higot sa punuan sa bayabas lang usa guys, kay wala pa ta kahuman og kahimo og paya guys. Kay wala ko kabantay guys, gahapon namiso ni samtang nanubong ko guys. So kay wala man ko nagdahom man nagpiso na ni siya guys. Nya wala ta kahimo og tangkal in advance guys. So mao nang diri lang nato anay sa higot sa punuan sa bayabas guys. Ipan butang lang nato mga piso diri guys para nga makalakaw-lakaw sila guys. Mang kuan lang ta guys, magampo lang kita guys nga wala din hibitin sa duol sa bayabas guys para nga dili siya makaon og bitin ng mga piso guys. Ug doon ako'y butang diha nga box unya guys nga kahaling akong gihimo matagabi guys. Ako lang ni sa ibutang sa sakog para nga dili gud siya makaon og mga mananap. Karon kay adlawan pa man guys, ako lang na siya palakat-lakaton guys para ma-exercise ng iyang mga piso guys. Gitubungan ko na sila gamay lang guys. Kay ang akong mga ugang naas palibot nagsiglag bantay-bantay guys. Kining uban nga wa pa miso guys. Kanang namang ngitlog pa lang naas palibot nagsiglantaw-lantaw guys. Kay kung mahawa ko diha guys, kabalo na mo guys, duol ko ng mga manok guys nya kay medyo lupig yun ni siya guys. Maong ako guys bantayan usa na ako bulakaw guys nga mahuman na sila kaon guys. So mo na sa tanan guys ang iyang piso guys, siyam na siya kabuok guys. Kay binugok man ando ha. So mao lamang kato guys, daghang salamat. Kini ang Junjun Official 1.0 Buhay Bukid. Ug sa mga wala pa naka-subscribe ha guys, palihog pag-click sa atong subscribe button guys, pa-like, pa-share, pa-comment ang video guys. Daghang salamat ug maayong adlaw na tong tanan guys.